mga higala, niya ang sumpay ning atong sugilanon. Requisca in pate. Pahulay sa kalinaw. Oy, agoroy. Kinsa makaron. Igo gadis ko mo ron ba? Yup. Otsay! Oy. Kadoy. Kulas, Kadoy. Lasko. Kadoy. Doy. Koy. Niya si Bossing Tisoy Negro. Nangita siya ni Pio. Asa siya. Ha? Asa nga kong igsoon, Kulas? Naibaw ka o asa siya? Ni ba siya? Kauban ni mo? Asa siya? Tugani ko. Wa ra ba ko mahibaw ra ba, Sir Tisoy? Wa ka may baw nga suod man kayo mo. O, sir. Managkumpare ko no. Unya ka mo nag-uban sa pagpanagat, Permi. Tinuod bitaw na, Sir, Sir Tisoy. Pero, Nagkumpare ko no. Unya ka mo nag-uban sa pagpanagat, Permi. tinuod bitaw na, Sir, Sir Tisoy. Pero, sukad, sa pagkahitabo sa iyang asawag anak, wala naman nagkita si Paring Pio. Wala naman siya magpakita nako. Mao ba? Lasko. Wa na day siya managat. Wala na pod. Di ba nga may pambot man siya? Tingog man siya kapil noon eh. Di makina na ang iyang sakayan? Tinuod na. Lasko. Tinuod na. Wa na gamita. Wala di siya managat. Lasko. Wala na. Nahadlok man taon to. O sa ikadlukan? Hadlok taon to eh. Talawan ko kay itong dakong tawhana god. Hadlok to nga basin o niya kuno ka nang siya isunod sa pagpatay. Unsa? Tanaw na ako ni Paring Pio, sir. Murag, mabuang to siya sa iyang kuan. Sa gidangatan sa iyang pinalanggang asawa ka na. Hinungdan man bitaw nga. Nagpangita ko niya. Kay gusto ko siyang tabangan. Oy, mao ba, Sir Tisoy? Gusto na ko siyang ilikay sa katalagman. O ato na lang na ko siya papuyas ba? Oy, maayo kay na, Sir Tisoy, oy. Mao manggani nga kung hibaw kag asa siya tudloy ko. Sulti ko kung asa siya. Sorry gid kaayo, sir. Wa gid ko mahibalo oy kung asa si Paring Pio. Nga nitago man lagi taon to, sir, in town. Hadlok lagi in taon to, sir, oy. Basin og nilimod ka lang, Kulas. Ay, nga nung Hollywood ba in taon ko? Igsuon ko niya nga nangita. Mau gani. Wala gi ko mahibaw lagi, sir. Apil. Pagtarong Lasko, ha? Apil ni siya, oy. Kulas. Mahibaw ang gaya na kung naglimod ka lang. Psst, timan ini. Siya. Timan ini. Masabay ako timan-ani mo, ha, Kadoy? Ibtanti ka sa imong dila. Bungot sa lubot. Nga naman taon? Masabay pagtuo mo nila akong dila, ha? Dilas baboy. Tubag. Timan ang gisulti ko nimo. Mo ba? Timan isad kini, Kadoy. Ay. Sumitiman ako. Kung imo ng buhaton ako, magbantay ka. Kay ibton ko usab ka ng liog mo. Og ibunal dako sa imong naong. Sa! Buwa ka! Bungot sa lubot. Kadoy, ayaw pangaway, dili na mayo. Apil-apil man. Buwa lang tawa na. May ni si Sir Tisoy Negro nimo kay butan. Ikaw apil-apil sa Kristo na pabilib sa apakunta karon. Ikaw ha? Ha? Managkaila ta, silingan man ta. Pero garaan magkaikapsos. Dilam! Maigo ko. Hanggang. Buwa nga. Bossing Tisoy Negro. Kini siya ba? Ngano, Kulas? Ayaw gyud kumpiyansa ning Kadoy. Buwa nga. Nung siya ka niya, Kulas? Siya gusto ka birahan ka! Kadoy, pagpuyo. Katol kamot ko na. Sulti, Kulas. Ngano nga, di man ko mo kumpiyansa kang Kadoy, ha? Kini siya kanang mao ni ha. Kini siya. Mm. Lone Ranger ni diri sa amo.
Ayaw pagtuon na niya, busing. Hanggaw. Kung ang bala niya, manggawas o mahimo pang tiki. Daghan na kayong tiki, sir. Klaro, kulas. Ayaw pagtuoning hanggaw nga kulas, busing. Pagpuyo, kadoy. Padayon, kulas. Unsa ginis, kadoy? Mao ni siya ang Lone Ranger diri sa amo, sir. Oh. Mamoso King. Kabuang dito na. Patyo, tika pa. Sige, sige. Pagpuyo, sige. kadoy. Puyo. Sus, bidag kita eh. Oh. Ikaw ba? Oh, sige. Busing, busing. Ayaw pagtuon niya, busing, ha? Ayaw yun. Mamusuhay. Padayon ba yun? Di na kinanglan sultihan pa kunin mo, anak, kadoy. Hmm. Kay ako mismo, nakasaksi Oh. nga mamuso ka. Lakip na ka, sir, Bossing Tisoy Negro. Nakasaksi sa ay. Ayaw pagkatawa, buwan! Tanawa, ha? Tanawa ra ko lang yang ka na sa Facebook yang may day, sir. Ay. Di ba, pulos mga babae nga naghubo? Gwapar ba kayo nagbikini? Tuntugin ka na ng tuntugan. Napay ka na. Nakakita Oh, napay mga babae nga nag-ago. Nakakita ko. Oh, ito dia. Da, usap ka Kita pa. ka, busing. Oh, kita ko. Lamat. Serius ko. Da. Minaw. Gusto kong makita si Tio nga akong igsoon. Aw. Kulas, palayo ko pangita niya. Di ay 10,000 pesos, kulas. Dawata. Uy. Hala, bongo. Desmil? Uy, hala. Paraon sa man eh. Magamit na nimo. Sa pagpangita, kang Brad Pio. Bangag sa lubot. Kadako sa daan eh. Kangkang biyang pari dawat. Kangkang. May kog man ta. Ay. Para sa unsa man eh, Sir Tisoy. Imo ng allowance sa pagpangita kang Brad Pio. O, paibaw adayon ko. Oh! May kog man ta. Ay. Para sa unsa man eh, Sir Tisoy. Imo ng allowance sa pagpangita kang Brad Pio. O, paibaw adayon ko. Oh! Approve without thinking. Ariglabit. Apangitawan ako siya. Naba kay cellphone? Na, wala bagi ko yung cellphone. Atagan ti kag palit og cellphone. Uy, Niko, Di ay laing 10,000 pesos. Na! ala, unsa? Giyatagan ni mo akong kwarta, sir. Na, pagkasugarol rabaning kulas. Apil yun siya, eh. Di gina mo tuman, busing. Sa ibang isang Paghilom kadoy, paghilom. Apil yun. Hilom. Sa man siya. Kuha sa kwarta, eh. Kulas, tumanang nga kung gihangyo nimo. Niatag na kog kwarta nimo. Mayo kong tao. Pero og bakakan ko nimo, bati ko kinaya. Ah, Masuko ra ba ko, kulas? Ug kung masuko ko, wa ko'y maayong buot. ha? Siya, kulas? Arin ako. Kadoy, tanan. Tana, busing. Og, Maapil pag siya. Lako na! what? Sa man siya, eh. Kulas? Apil man siya. Iman gid ang gisulti ni busing nimo, ha? Tumana gid ang gimando nimo. Dili gani nimo tumanon, Sa man. Ay, paninglon ti ka. Sabot ka? maningil ka na. Maningil ka na ko. Wa makoy utang nimo. Bidag! Boseng, si Kadoy, ay kumpiyansa ni. Gusto na, Kadoy, gusto na. Katulog is kamot ko, eh. Kadoy, Dali na. Kadoy, daghan ako kwartaon, ay daghan kayo 20 mil ni, oh. Ha? Ako'y pamaypay, ha? Ay, haya, oh. Bidag gid mo kulas. Anak, Kadoy, litsi! Ay, Oh, sorry. 20 Sorry, mil. busing. Sorry, busing. Tara! Naaba ang inyong gipangita? Na si Kulas, pero was piyo. Nagtuo ko, busing. Nga naglimod lang kantos kulas. Naibaw ko tingali ito kung nasas piyo. Gusto na, Kadoy. Naong na to. May gihatag na ko niya. Huwag naibaw ko. Yung manawag siya na ako. Magpalito siya og cellphone, huwag niya manawag na ako.
Nya, naibaw ba siya sa imong seal number, busing? Oh. Wa. Muna ron. Sa ang pagtawag niya nga, wa man siya mahibaw sa imong number. Balik ka siya. O, gunya. Atagi sa kong number. Sige na, pagdali. Muang, naka 20 mil man ko. Para lang pagkontak kaniya kung hain si Paring Pio. Walang dahil kung nitugan kay kun. Nitugan pa ko. Dili ko maka 20 mil dayon. O, magpalit kong cellphone. Di lang ko mopalit og kanang mahalon. Kay peligro og kuoton. Kawaton na, baratuhon lang, baratuhon. Ay importante nga, makakontak ko ni bisan kinsa. Okay na kayo. Ayos kayo. Okay kayo. Kulas! Kanoy, kaisugod di mo. Nibali ko. Tungod kay gusto kong tumanon ang nias sa kong hunahuna. Nahibaw kong naglagot ka nako. Gipangandaman ka na nako, Kadoy. Karon, kining pinuti, mao kiniya mo tapos sa imong kinabuhi. Puklante ka sa imong liog. Dili! Yap! Buwag! Asa ka? Hanggaw ka! Galaya! Ha? Gisugo kong busing kisoyoy, hanggaw! Aw gisugo ka? Aw abi na ko makikamatay ka kay na, isumagay ka. Gisugo ko niya! Mopatay ra bagi kog taong Di iso. lagi atagan lagi tingay siyang cellphone number. Ah. Makitawag ka niya, hanggaw! Aw mo ba? Ha? Nya, saan man na yun? Palayo ka? Asa man numero cellphone? Akong gisuot. Ako na lang ibilin dili. Akong itagag ha dili ha. Kuwani. Dol dire, tigbaso di ka ron. Ay, yabag ka? Padulog ko rin mo nga. Bit-bit ka ng pinuti. Unsa ko, bugo. Katalawan di. May talawan ko do. Oh. Okay naman sa ingon kong talawan kay buhi man. Oh, okay. Hay mo tong isog di daling namatay, di ba? Correct. Na buwang. Dali. Tigbaso di ka. Hoy. Psst. Sulti si Bossing, Tisoy Negro ha. Pangitaon ako si Pio, nga iyang igsuon, og mutext ako niya. Kung asa niya makita si Paring Pio. Okay, daling na bilo, dula. Mudol ko nimo ha. Mudol ko nimo ha. Tanawa, mudol ako nimo. Kumpiyansa ka. Kumpiyansa ka. Hindi alagay! May karatilog dagan. Paisog-isog pa. Pero puwerte rin talawan ah. Ito na. Imo nang gihatag. Busing. Nagdagan mo ka. Dali man ko kay. Nagtaabot mo ka. Uy, gipaningot ka, Kads. Nganong nagkads-kads ka man, sugar? Ha? Unsa ba? Kadoy di ay kadoy. Nagkurog to si Kulas sa pagduol ako. Unsa? Kurog siya. Giyon sa man mo? Ako gisiyang gihulga nga kung dili niya matuman ang imong gimando, may mahitabo niya. Ako na ko ni. Kaldoy ko ni. Mo na imong gibuhat. Mo na akong gibuhat. Kurog, kita plus kung naong kurog. Kurog Kulas. Ako siyang gingnan nga. Dako bilang kantidad ang gihatag ni Busing nimo. Tuman gid siyang mando. Kay ako'y kontra nimo kung dili nimo tumanon. Ako rugoy. Supak-supak pa piti. Ayaw lagi pag-abusar. Hanggang matatuhan na. May katok to sa utok. Nagpahaba nimo. Dili man to pahaba. Nagsulti mo to siya sinihon. Mabubosing pa doy. Okay. Busing. Love, ato na tanang. Ato pa ko sa beauty parlor. Okay. Tara. Ito ara na maliki ang cellphone. Kumbati natin alin ng tag 5 mil. Daris. Anak.
Ano na mo ba mabiktima sa mga tao may kasing-kasing? Dili pa igong kagipusil ka mo. Gisunog pa nga tong bahay. Napaig ka mo. Pio, Oh, inom mo nagtubig, oh. Sige na, inom nagtubig. Dahil baso, oh. salamat kayo. Nagsige ka da exudong sa inyong family picture. Ikaw lang gusto pagtanaw sa ilang mga dagoy. Ayaw lang palabi ha, Pio. Galit lang kayo silang naanaw na ko. Hain kay maayo og magpalayo ka una ining dapita. Unsa? Total, may kwarta ka man. Usa ka na ka milyonaryo. Gamitan imong kwarta. Magpalayo ka. Aron makalikay ka sa mga taong kriminal nga nagpatay sa imong pamilya. Magpalayo ka, Pio. Aron ka panalipdan mo. Pahimosli ang kwarta nga nahabilin mo. Imo ra man kahangpangan sa dihang gideposito ang maong kwarta nga imong daog. Sa akong pangan. Oh, kung mauna, di ka maglisod sa pag-withdraw sa maong kwarta. Kung maka-withdraw ka, bakasyon ka. Muadto ka sa mga nindot kay dapit. Biyaan ko sila si Teri o si Inday Biti. Piyuwa na sila. Likayining dapita. Kay basin og matinuod ang among kahadlok o kabalaka, Nicolas, nga ikaw ang sunod nga target sa mga kriminal. Wala. Hantingon kit kanila. Kay kun ang nahitabos imong asawa, kun ang motibo mao ang tulis, nagpasabot ka na nga nakatimaho ang maong tulisan nga may kwarta mo. O kay wa man ka, basit tiwasan ka. Gusto ka, wala. O kung mamatay ka, unsa ni mo pagpahimos ang maong kwarta? Mo nang palayo ining dapita, Pio. Ugasa ko pa yun. Bisag asa. Kaya ni mo kay may kwarta ka na. Ato ba kag Davao, Manila, Baguio, asay gusto ni mo? Usaon ako pagtultol ang mga dapita, dagat na may akong hibawan. Ay di na problema in town. Uy, kay may kwarta ka. Sakay kag eroplano. Pag abot sa dapit, pakyaw kag van. Magtaksi ba ka? Pahatod ka sa maong dapit. Asa ko po yun? Ay my God, may kwarta ka. Mo check-in kag hotel. Kung dili, mo kuha kag tour guide. Kanang malingaw ka. Oo. Huna-huna ka nagmaayo, Pio, ha? Huna-huna yung maayo samtang wapay nahitabos imong kinabuhi. Maunang magpalayo ka. Iba ning may pira tayo. Makakauntag lami. Basta may pira tayo. Potsero, crispy pata. Busdiktiyan ta. May cellphone pa. Gikan diri. Badto ko sa ilang huwana. O, siguro na ko. Kung tuwa pa dito si Paring Pio. O kung tuwa pa siya. Kung takon dayon ako si Busing Tisoy Negro. Hello. Okay. Tender Loving Care Team. Andam kamo kanunay sa pag-atiman sa atong mga kliyente. Okay? Yes. Matawag na ko. Once nga ma-confirm na. Okay? Ano kung dili ninyo ni panggaon? Okay. Bye. Asa na ka ang akong igsuon nga si Pio? Si Tisoy Negro. Naa sa kilid sa swimming pool. Nagbatrab lang siya. Ug ako maligo usab. Duulon ko siya.
Sugar. Mupuff ko sa imong cigarette. Okay. Dawata. Maligo ka? Yes, love. Take up ako. Antilas ko. Breathless usap ako. Gusto ka og spaghetting papapa? Oh, yes. Okay. Spaghetting papapa. Papapa. Ibukas ko na ang akong bathroom. Okay. I'm going down. Spaghetti papapa. Papapa ng papa. Usbang pagkanta. Usbang kanta. Unsa man? Dili na spaghetti papapa. Ikiling-kiling. Ikiling-kiling. Maayo kay ni akin ako las. So na yun. Ops. Yeah. Asa nga si paring Pio? Paabot na lang. Okay. Arikulas, aron mawa na yung kabalaga ka na ako. Mabiya na lang ko ni Napita. Ah, pare. Nga, asa man ka? Bisagasa na lang. Mularga ka? Oo, pare. Uy, Mao na labing maayong buhaton ni Pio, Kulas. Magpalayo siya ni Napita. Aron makalikay siya sa mga tao nga nagtinguha sa iyang kinabuhi. pero, uy, pastilan. Uy, niya asa man sa kandapita, pare. Wa pa kumaybaw, pare. Nya, kano siya makamularga? Sa labing madaling panahon. Og, ang imong pambot. Akong ibilin ka nimo. Oh. Ikaw na'y bahala na. Pare, Magpalayo ko. Basig mawala sa kunang huna ang masakit nga nitabo sa kong pamilya. pare. Magpalayo ka? Uy, asa ka man, uroy? Bisag asa. Basta kay magpalayo lang ako. Asa lagi ka, bida sad, oy. Di man mo sulti? Di man mo tugaan ako? Og asa ka? Kung magpalayo ka, asa man kang dapita lagi? Diri sa atong probinsya? Oo. Kan, may manang mahibaw ta ba? Aron sa ingon kun simba ko pananglit, magkinaon sa man, kung pananglit, magkinahanglan ko nimo, makanto ko nimo. Kung magkinahanglan ka nako, makanto ko nimo. Libog na hinungkuan ni ako istorya noon. Asa ka lagi? Layo nga akong atuan. Paring kulas. Kung may mo palang, kundi palang dinalian. Kung kaya lang, muadto ko sa laing nasod. Bangag sa ilong. Laing nasod! Uy! Sosyal! Asa dapita mo eh? Asa dapita sa laing nasod? Bakasyon tingali ko, muadto ko sa Singapore, Malaysia, Thailand, Korea. Uy! Mao ba? Uy, kanindot ko na ng mga lugar, pare. Tinaw na pare. Base na lang, malimot ko sa masakit nga mapangitabo sa kong kinabuhi. Paring Pio, ako, mituon na gayod, nga ikaw ang nakadaog sa loto. Wow, daugod taon. Paring Pio naman, sud ka itang higala, kanyan to pa, hangtod karon. Baka kan pagikunin mo. Kung wadto ka ng mga dapita, yan na nga gipanganlan nimo nga mga dapit, Singapore, Malaysia, Thailand, Korea. Uy, mabot na nimo, wa kay daghang wawart. Ay, lisod kaayo ay, di ginam nimo abot kung wa kay kwarta. Pilay ko'y galastuhon nimo ni anang mga dapita gon. Kamahal na. Dili ka kadto kung wala kay kwarta, oy. Mao nga ako. Nagtuog yung ko nga midaog ka sa loto, promise.
Paring kulas. Gisulti ko nimo ang mga dapit nga ako na ununan nga tuan white tihik-tihik kay maunay akong dam. Ayaw na pog sang imong kaugalingon. Pero, tinuod gid nga magpalayo ka. O lagi pare. Pero sa mga probinsya lang tingali, dili lang niya itong mga dapit nga ingon ako na yung mga ato sa laing nasod. Mao ba pare? Nga sa ato pa. Mabiyaan ka. Malaki. Magmingaw na ko ini. Ako na lang ang managat. Og ikaw, magpalayo ka naman. Nibaw ko magkasabot ka rin ako. Para raw sab kini sa akong kaluwasan. Kaya ikaw mismo, nagtuo man gani nga doon ay gustong mo tapos akong kinabuhi, dili ba? Gani, imo kong gida diri sa ilang Juana. Aron makalikay ko sa inyong gituan. Natiwasan ko sa tao o mga tao nga may pasipa sa akong asawa ka na. Tinuod ka na, pare Pio. Ay, kabala ka. Andam ko sa pagsabot sa tanang panahon. Salamat, paring kulas. Nya, tanak ko nimo. Kano sa man ka mo gikan? Ang bota ko ipasabot. Kano sa man nimo buhata nga magpalayo din eh? Sa labing madaling panahon. Ay, kano sa alagi? Karong gabi. Karong gabi eh? Oh. Pero sa dili pa kumubiya, pare. Muadto pa ko sa lubong sa akong asawa ka na. Unsang oras ka madto sa lubong sa imong asawa ganak? Karong tingali mga alas 6 sa gabi, igo nga mo kilom-kilo. Ug wa kay mga tao nga makamatikod ka nako nga moadto ko sa sementeryo. Sa ato pa. Magkalagyo na gidetaan eh. Sorry kayo, paring kulas. Pare. Pero kinahanglan nga ako kining buhaton. Okay lang. Mamagana. Awa ko'y mahimo. Ati mana lang ang akong sakayan. Di naman sabi na akong kabagmahin niya na tungod kay aduna naman ka na yung makina. Ako ka nang ibilin ka rin. Salamat, pare. Kung gawas nga akong ibilin ka mo ang akong pambot, may ibilin ko rin mo nga gamayng kantidad. Kantidad? Kwarta? O pare. Ano yan? Dawata. Huy. Gisulod man hindi mong sobre, pare. Kabaga. Kabaga ini. Tinigom ko na mo ni Teresa. Ibahinan talang ka tungkol kay tunay kang amigo. Nakig-unong ka na ko. Tunay manginta. Sukat pa na kanya tugod. Gamay na ka na pa rin. 20,000 pesos ka. Hala. Ako nang ihatag rin mo pa rin. Makatabang na tingali kay nagdako sa itong paginabuhi, isip o sa kamananagat. Pare, salamat. Makahilak ko salamat yung kayo, pre. Sige pare. Pero nga alas 5, mga unta, pagkatapos, sa nga ni, magkakuyo ka na ako, nga unta, kung makabiya ka o kaya sa pagkalas 6 mo, biya na ako. Dahil mo diretso ko sa sementeryo, di natuwa ang lubong sa kong asawa ka na. Ayaw ka bala ka, paring Pio, na ako. Dili ka na masipyat. Timanan ginala ko kurasa. Salamat, paring kulas. Asa man to si paring kulas? Tigawas man to. Mao pa. Hala, nakaluto na pa kong pagkaon. Busog pa tingali to. Okay lang, may problema. Pero gun kay init pamanggod ang sabaw. Sige, akong tawagan. Sige, salamat. Salamat kayo, day. Wana. Ayaw lagpasalamat, kulas. Ano ang sa'yo resulta? Kuwan, kining. Anakaw ko na dyan ko nga mularga ko, karong gabi. Karong gabi eh? Oo, wana. Karon pala gani. Gibati ko na ang tumang kamingaw, paring Pio. Gibinlan ba ko ni mong pambot? O may grasya pag yun nga. Imong gihatag nako. O na'y salin sa nakulot. Paring Pio. Love, imong cellphone ni Bagting. Si Kulas kini. Kulas? Kulas katong kuwang og usa ka handos? Sugar.
Huwag bitaw itong usa ka handos. Shut up. Kito bagon ko na. Okay. Hello. Kulas, kumusta na? Hello? Asa na taon ang akong Brad Pio? Tisoy, Hmm? si Brad ni mo ba? Mular ka na. Ha? Mular ka? Oh, Asa si mular ka? magpalayo ko no siya aning dapita. Aron siya, kuhan kini makalimot sa naitabo sa iyang asawag anak. Uy, kaluoy po taon. Asa man siya mular ka, ha? Kuhan, uwaman musulti na ko. Okay. Asa si karon? Karong alas 6 sa gabi, muduaw siya sa lubong sa iyang asawag anak. Una siya mular ka. Salamat, Kulas. Isultihan ni mo nga nangita ko niya. Awan na lang. Salamat. Lihok Salamat, na. Kulas. Lihok na, uy. Salamat sa imong pagtuman sa akong gisugo. Salamat kayo. Kumpirmado nga siya mo larga. O moadto siya sa minteryo. Karong alas 6. Oo, mau ka na, Tisoy. Okay. Salamat. Kalaway sa kong igsuon. Mularga na lang taon. Usa ko sa mag-ampo nga magmalinawon siya, Kulas. Dapat lang. Lihok na. Nya, mauran na ko tuyo ni mo, ha? Basta gituman ko lang imong sugo na ko. Salamat, Kulas. Sige, bye. Bye. Unsa ko no? Mularga nga akong igsuon magpalayo. Basi makalimot siya sa mga nahitabo siyang pamilya. Oh, mao pa? Sana all. Unsa? Palihog, ilabali-bari nga kung niya kanimo, wana. Makatabang ka ng kanimo. Ayaw na, uy, nga ko hatagan pa man kunin mo. Ako na ng palipay nimo. Simpleng pasalamat lang. Tungod kay wa ka managkanas pag pasaka. Imo ko ipasaka diris imong palimay. Ayaw ka na kunahon na, Apio. Ang importante nga luwas ka. Salamat, wanang. Palihog na bata. 50,000 pesos ka na. Uy, kadako na mo kun anak. Di na ko magdugay. Alas 5:30. Oh, Mapit ko sa lubong sa mga sawang o ka na. Adios, wanang. pag ayo-ayo, Pio. Amping sa imong kaugalingon. Salamat, wanang. Akong iampo nga sa kanunay, ilikay kas kadautan. Ug may kahigayunan pa nga ikaw, mahibalik din sa atong dapit. Maningwa ko. Maningkamot ko. O kung mabalik ka na sa tanang higayon, bukas ang pultahan para ni mo, Pio. Maningkamot ko nga mahibalik din napita. Kung mahibalik man ako, ikaw ang unang tao nga maibaw. Ug akong tampan. Magpaabot ko, Pio. Arin ako. Pio, wag ka lang masayod kung unsa ka kabililhon ako. Wag ka lang makakita niini. Wag lang, Pio. Oh, ni motorsiklo nga nagpaingon dali. Kaya ko na drive. Simbos yung kini. Habal-habal driver. Panahon ko. Uy! Ay, Pio! Ikaw ni! Ako, Busyong. Asa man ka? Huwag ko makita ni mo, uy! Tago taon ko ba, Busyong? Basinog ako isunod. Bitaw, uy. Ano man taon to, uy. Sus! Lisod kayo, bay Busyong. Hindi ko makaasoy kanimo sa mga pahitabo. Nganong mao ka to ang naitabo sa kong pamilya. Kaming tanan, bay. Sus! Halos mga tao dili sa ato. Naglibog yun. Sa naitabo si mga asawa o anak. Mao lagi bay. Asam ka karon? Sakay ko bay. Manto ko simenteryo. Mo ba? Sige. Dili, sakay na. Salamat bay Busyong. Ay, guol kay Miss na itabo, bay.
Tungod kay nibaw magud may nga wa jud kay kontra. Ug ganong patay man imong usawag anak ko eh. Isunog pa gyud. Sakit kay nga palandungan ang mong pangitabo, Bay Bosyong. Ay, kasilutan pa untang nakasa nila bay. Pero kinsa may silutan? Aw, wag gyud tay laing maunanaan bay payo. Na makabuhat anak. Ang mga taong badlungon sa katalingban ra gyud. Sa mga taong way trabaho ug lisod ug bisyo, ang mga akyat bahay, ang mga tulisan. Bay Bosyong. Sigon mag-hospitabi-tabis mga tao bay. Nya sinso magid kuno ka. Nya kato mga kiriwan. Ignat nilang kilay bay. Nikatul ilang pagkawatan, pagkatulisan. Sa may ilang tulison ako. Bay, nakadungog ba ako nga ikaw gyud nakadaog sa luto. Kalimti na, Bay. Ato na tabay, Bosyong. Oh. Larga na. Oo. Sementeryo ko. Oo, bay. Tuan, nakasakay na gid siya. Wa siya may bawang gisundan ako siya. Gusto lang akong masiguro nga luwas ka. Sa ato pabusing, magpalayo ang imong igsuon nga si Pio. Kadoy. Magpalayo na lang taon ang akong manghod. Mulayas gid siya. Dili lalim ang iyang kahintang. Nawagtangan na taon og mahalas kinabuhi. Oy. Pait tayo. Gusto na ko siyang kuhaon pero magdumili man siya. Imo giniunta siyang sagupon. Natural. Pero taas man og garbo. Dili magpasagop. Gustong tabangan, dili gustong magpatabang. Bitaw busing. Wa gyud kay mahimo. Dili na ko siya mapugos. O dili siya magmahay na ko. Kung unsay mahitabo niya. Dili ba, Kadoy? Naningkamot ko makatabang niya pero magdumili man siya. Basin mauwaw lang tingali busing. Nganong mauwaw man siya. Magsuon gud mi sinahan. May garbo biya ang tao. Mao ganay problema sa tao. Magpasuwabi ang garbo. Bisag dili kaya. Correct ka busing. Kariot. May nanawag. Hello? Yes. Okay. Salamat nga andam na kamo. Dili ko gustong mag-abusar kamo, ha? At imana ang atong kliyente sa atong sa saktong o sa tumang pagpangga o pagmahal. Okay. Salamat. Bossing, Ang atong Tender Loving Care team ang nanawag, Kadoy. mao ba? Love? Oy, si Miss Sugar. Ngano ka, Kadoy? Sigam ko nang imong mga mata nga mitanaw kang sugar. Ngano ka? Nisamot katamis ang imong sugar, busing. Pagka-sexy. Ayaw pagtanaw, Kadoy. Lingiw ko, busing. Lingiw. Love, ato na ta. Love. Kadoy, saman, kuyog ka? Asa man, busing. Kami karon ang sponsor sa misa. Manimba kami. Maogi na'y nabiliban ako ni mo, busing. Di gid ka malimot sa pagsimba. Importante ka na, Kadoy. Butan maga. Aron, pasayloon kita sa atong mga saha. Okay, busing. Tara, love. Yes, love. Hapit na mag-alas 6. Si Paripio. Maadto sa sementeryo. O moderetsyo na siya larga. May tingali nga. Atoon ako siya. Aron sa
makausap pa, makapasalamat ko niya sa iyang nga gibilin nako nga pambot o sa iyang gihatag na kong kwarta. Madto ko sementeryo. Niya, nagadagkot ako kandila para kaniniwa ako mga mahal sa kinabuhi. Teresa, nga akong asawa. Hindi piti nga akong anak. Mubi ako ning napitan. Pagpalabay sa panahon. Pero wag ni magpasabot. Nagikalimtan ko lang akong tigo. Nakatagan o justisya ang inyong kinagatan. Hawang kayo ang akong kinabuhi nga wa na kamo. Pagkamupuro sa panahon, nga may pati kitag kalipay itong sa swerte nga atong naangkon. Di nang maong swerte, mausabang ta sa dakong timalas. Teresa, inebiti, ayaw kabalaka. Maningkamot si tatay, nga magmalinahon ang inyong kalak. Sa pagkakaroon, magpalayo lang una ko na. Teresa, adto na ko. Ay, na si paring Pio. Mugawas na siya sa menteryo. Tuwa siya muagi sa pikas. Tagbuon ako siya dito. Nakagawas na siya. Distansya ramig 30 metros. Oh, oy, dunay ban nga itom. Nga mihunong. Oh. Oy, giahak na. Si paring Pio. Kitio nagarmas. Ag, Jesus Marisep. Gibunalan sa armalite. Si paring Pio. Huwag na. Nalumoy. Nakuyapan! Kinuha ko! Sa papangag sa ilong, ilang kikarga si paring Pio. Kinsa sila? Kinsa sila, we? Kiyahak na lang. Tuwa na sila. Ang motorsiklo. Ako, ang akong gihuman. Magdali ko. Sundan ako ang maong van. Kinsa mga tawhana. Nagtap-tap man sila mga naong. Niyarang motor. Mulokso ko. Tiyara ko. Kinahalan niya masundan ako ang maong itong nga van. Ayaw kayo daw liyan ka na. Asa ang uban mong kwartahan? Ha? Nakuwaga mo aga 100,000. Kwartahan na ko diya ka. Isa ka lang kang mananagat pero may kwarta ka nga naman ng kadaganan mo. Ha? Asang upay? Mga talawan ka mo. Oh, come on. Matagi ko ninyo gigayon nga makasukol ka ninyo. Tago! Ano ko ka matagang ng kanamo? Ikaw yung makasukol, yabag ka. Yabag ka! Nagtaging minta sakit lawais. Ha? Asa mo ba mong kwartang? Asa? Huwag ko'y katugan ka ninyo. Huwag. Patya na lang ko ninyo. Ayaw ko talaga. Mau pinaisang putang limbo. Patong bukas kamatayon. Buhata tayo ninyo. Mapaabot ka. Siguruan ninyo ang manay hangin nga magawas sa kunin. Kaya kung pinilan pa kong yung kamay kinabuhi, ipatikuro ko ninyo. Pasugat o sa ninyo. Nga nung kipakatao mo nining kalibutan. Buang. Pusila na lang ko ninyo.
Buka ang ako. Ayaw. Ayaw makabati ka sa inanay mong kamatayon. Usa. Kay mananagat ka man. Sa dagat ka mamatay. Usa. Manay ginaingon. Kundi ka nagpakabuhi. At ka usap mamatay. Kay sa armas ka mo nagpakabuhi. Sa armas usap ka mo mamatay. Buwang ka! Kupala kayong naong anak. Hapit na dili mahitsura tungkol sa daghang dugo. Diretso sa baybayon. Ay ikarga ti kiri sa pampot. Nga itong yandam. Ibad ko ni ilabay sa road. Hindi niya, bato-batuan. Nga naman to. Ang baso akong gigunitan. Nabuhian ako og nabuhak. Ginoo ko. Ayaw itugot nga ang nasud sa kong unahuna matinuod. Gikulbaan ko. O ang akong unahuna tuara kang tiyo. Ginoo ko ayaw itugot kamay daotag mahitapo niya. Ayaw iltaon. Kinahanglan nga masundan gid nako sila kung asa nila dada si Paring Pio. Kinsa magikan sila? Mao ba ni sila mga tawhana nga nagtinguha nga hotdon ang pamilya ni Paring Pio? Aha. Tuapay ko sa baybayon ang ilang gisubay. Baybayon yun. Sorry Paring Pio. Sorry yun. Gusto ko mo singgit ka ganina pero nabato ako. Di kaging ko. O gaga kong nahimo. Mao ang paghupo. Nga dili makita. Sorry ha. Aha. Padong nikit sila sa baybayon. Bata na to niya baba. Deposo na to niya binaklid. Ubon niya. Bato-batuan mo to sa dagat. Oo, sapa. Ayaw paglugnod. Gusto ka man ka nga makaangkon siya mong kamatayon. Ngayon, lugnot-lugnot pa mong kapiyaw. Ha? Dadon ka na ng uslaw. Ubon niya, itambog sa dagat. Dere lang ko. Maglakaw lang ko paingon dito para dili nila maklaro. Magdali ko. Kilala ng masahid ko kung sa ilang buhaton ni Paring Pio. Kung siya nakinita mo ni Paring Pio. Niya sila sa baybayon nga mingaw kayo. Og ang among pambot ni Paring Pio. Distansyag mga 300 metros. Doon ako sa baybayon. Okay. Naputos na ito siya. Ikarga na sa pabot. Pagli! Niliyot pag-yod. Niliyot pag-yod ka. Kinimpa sa malay. May ako ihapat ni mo. Ikarga na sa pabot. Naa sila giyungan. Ilang gikargas pampot. Tingalig si Paring Pio ka na. Kinalamuliho ko. Kolor ito ang ilang pampot. Magdali ko. Karga na. Okay, karga na ta. Pandara na pabot. Magdali!
Nahuman na ang misa. Ug naa, nang gawas ng mga tao. Ug si Busing Tisoy, wa panigawas. Ni Simba pa man gid ni siya, oy. Wa ka ni siya muaso sud sa simbahan. Nana. Nigawas na. Ug kuyog pa ang pari. Ayaw kabala ka, Father, sa imong project nga mao ang pagpa-renovate sa ato simbahan. Mutampo ko. Muhatag kog pasiuna. Bisag 1 million lang una. Okay, Father? Salamat, Tisoy. Kaninyo nga itong mga kaigsuunan, nisada ko kang Father para sa renovation. 1 million. Wow! Thank you, brother! Thank you! Thank you! Salamat, Father! Nalipay kayong pari ug ang mga tao, Busing, sa imong gipledge nga kwarta para sa pagpaayo sa simbahan. Tampo lang tao gamay kadoy para nga makuha-kuhaan nga atong sa. Uy, makamaogyod ka, Busing. Dako raman ang imong gi-pledge. Uy, love. Sakto ra ka na, Sugar. Muna'y giingon, money begets money. Mao pa? Ang importante nga makatabang kita sa atong komunidad. Saludo ko nimo, Busing. Okay. Moro kita na kita. Sige. Alzaro ninyo skiyo. Nga itong giputos o gitapos. Ug, gibat-batuan. Dili na siya mulutaw pa. Unom ka buok dagkong futa. Ay nga itong gihigot sa yanos. Dili na siya mulutaw pa. Itambog na. Tabang kay bukas kayo. Dali ah! Uno, dos, tres, adios! Tapos ka na! Kusog ang pag-unlod. Ano na? Natiman na nato siya! Nay! Nakabiya na sila. Bisa gabi na pero busy lang naman ang buwan. O nakita na ko ang ilang pambot. Distansya na ko nila. Magdali ko. Okay! Ikaw yung nag-gas pambot. Ano ko? Okay. Pergi na! Nag-awan! Idit ang pambot! Ron! Magkapandar na! Padung! Salam gabahin! Busing, salamat sa lamian nga panihapon, ha? Mayo kay nagkahuna-huna kay pasalamat ka. Pirme magyud na, Busing. Love, excuse. Muduwao na ako sa casino. No problem. Sige, pagruwa na dito. Thank you, love. Okay. Go ahead. Pagkaswerte ni mo, Busing, anang Sugar. Kay tanaw na ko, murag, way pagkalaos, pirmeng presko. Way problema ng presko kadoy na ay dagan. May nanawag, Busing. Oh. Hello.
Okay. Sa ato pa, mayo ninyong pagkatiman. Basin og magmahay ang atong kliyente. Okay ra. Very good. Okay. Bye. Nice one. Unsay resulta, busing? Nagpahibaw ang atong tender loving care team. Ngailang natiman og maayo ang atong kliyente. Oh, labing maayo, busing. Dinhi, anik anak ko ibutang dinhi. Nining dakong, dakong yungib. Doon ay mga bato, nakapasalipod ini. Pero doon ay agianan. Magpakabuhi ka pa rin, Pio. Ha? Hilabihan, ni mo yung taong buluga, oy. Ingon sa, dili na mahitsura ang iyang naong. Pero, may pinitik pa sa iyang pulso. Nipitik pa iyang pulso. Pare, magpakabuhi ka. Magpakabuhi ka. Salamat. Pare, Pio. Husto, mao ni akong buhaton. Ikarga ti kag balik sa pambot og mga to kitag laing lungsod. Og adto ka na ako dito patambali. Isulti kag ospital. Kinahanglan nga maatiman ka. Dili na ako kaya pare diri. Ginoo ko, may agas ang dugo sa iyang ilong. Og sa baba. Kinahanglan nga madanan ako sa ospital. Paring Pio. Up. Agwanta lang yan, paring Pio. Kinahanglan nga, mo ginahawa ka, ayaw pag-utong. Sigahang imong mata. Ayaw pag-surrender. Laban lang. Dili ka pa mamatay. Kay kon patyunon ka, abog to ka na unta. Sod sa pipila ka mga minutos nga dito ka sa ilawom sa dagat. Kinhawa! Busing, si May Sugar. Niya na paingon diri. Klaro kayo, Pildiro. Minghoy kay dagway. Uy, mao ba? Love. Oh, unsa man? Mangayo po kag dugang puhunan. Pildi ko. Oh, unda na. Di malas ka. Ay, gusto pa kong makabawi. Pili pa ngayon mo. 20,000 lang. Okay. Thank you. Oh, duwa ta. Thank you, love. Arisa ko. Sutoy man. Pilay-pildi na kadto niya, busing. Nagdaman ganina og 20,000. Urot na. Kadiyot raman. Mao ginang sugal kadoy. Daog pilde. Okay. Ni anak ko din dapita. Oh, makita na anak ko din ang ospital ning maong lungsod. Kinahanglan maadto ko sa ospital aron magkuha kog ambulansya. Paring Pio, dinhi ka lang ha. Maadto ko sa ospital aron magkuha kog ambulansya, ha? Ni anami. Muadto ko dito aron magdepositong kwarta aron maatiman si paring Pio.
Ang iyang gibilin akong kwarta, mao na siya akong gamiton. Kinsa man ni nanawag? Hello? Hello, Joanna. Kulas kini. O, Kulas, nanawag man ka? Tabangi ko. Unsay ko ikatabang, ha? Ayaw pagsaba. Pero gidahan ako si Paring Pio diya sa ospital sa Laing Lungsod. Unsang, nga naman? Nakigbugno si Paring Pio sa kinabuhi o kamatayon. Gitagalan siya kuras. Nga naman, unsa may nahitabo niya, ha, Kulas? Kidagit siya. Bunog ayo. Gibato-batuan o gitambog sa dagat. Ginoo ko. Inong nagagipahibaw, teka. Asang ospital, ha? Diya sa Pikas Lungsod. Aron, dili mamatigdan. Tug-ani ko, kay mo anak ko. Okay, paminaw. Hapit ako maabot. Mayon pa og maluwas siya. Kaluoy niya. Wa na ang iyang asawa o anak. O karon, siya na po ang gustong patyon. Unsa man itay sa nila? Si Kulas. Siya ka na. Kulas! Joanna, mayo kay ni anak ka. Diin ka. Nagpalit ko ka ng mga tambal. Nga grisita para niya. Unsa man ipag kahitabo, Ngano man ni? Kadyo ta sa ako sa dihato lang dito sa sa nurse station ang mga tambal ha? Para ilang magamit dayon. Magistorya lang na ta. Mutan ako kang piyo. Dili pa mahimo. Padayon pa padayon pa sila nagatiman ni Paring Pio. Mao ba? Sige, magpaabot ko nimo, ha? O sige. Diya saka. Uy, sa tambal dito napagaw pa ako hinilak. Ginoo ko. Alawas lang taon siya. Ayaw itugot nga makalas ang iyang kinabuhi. Mga pisa taday. Pwede sa magsalabat ka. Mga pitay, gutom kay ko. Nganong magkape man ka. Kaon unta ka. Mukaon bitaw ko ron. Sukinli ko, bi. Ay, Anong nahitabo man ni, ha? ingon sa dili ko makatuo, wala. Ako'y gibati og kakuyaw. Kulba. Ano man? Nakakita bangod ko sa nahitabo, god. Ha? Unsay? Ibaw ka. Gisultihan ko ni Paring Pio. Nga, mularga na siya. O kunya, sa dili pa siya mularga, wadto siya kanang menteryo. Managkot siya sa lubong sa iyang asawag anak. Unya? Nga, ni santop sa kung una nga, muadto ko sa menteryo aron makikita niya. Aron manamilit niya. O magpasalamat sa iyang gibilin na akong pambot. Unya? Timing gid kayo. Nga dito na ko sa sud sa sementeryo. Pero wa makakita si Paring Pio nako. Siya dihang ni gawas na siya sa sementeryo. Kalit bitaw nga dunay miabot nga mga tao. Primero na sakyanan. Itong kasakyanan. Ban. Doon na dahil na yung nigawas na yun. Dali kami gawas. Unya? Og nakita na ko nga may mga tao nga nigawas, gidali sa pagbunlot si Paring Pio. Og kay miloglot, miaksug-sukol, gipunalan. Nalumoy yung tao si Paring Pio, nakuyapan. O gikarga dahil sa itong kaban. Kinuo. Mao to. Tungod sa akong kahadlok, hupo ko mayo, hanay. Hupo ko mayo. Nadiligid lang makita. Kay tiyali og pusilon ko kumaila ko makitan. May hupo ko. Ug ang sunod ako nakita, gikarga na nila si Paring Pio. Dayon larga. Unya ikaw? Paglarga nila, bidagan sa ko. Niadto ko sa motor nga ako nga gisakyan. Miambak ko. Diretso na ko sakay. Dayon padhagan ko sa motor. Gigo ko na ko ilang gisakyan. Og diin sila paingon, ha? Dito sila pa sa baybayon nga mingaw kayo. Ug dito nakita na ko nga doon ay pambot. Nya dahil pagtapos, may nakita ko nga doon na sila'y giyayungan. Di pa sa kay pambot. Nagduda ko nga si Paring Pio kadto. Milarga sila. Didali sa dahin kong dagan.
Paingon dito sa pambot ni Paring Pio. Og dito. May distansya lang ko. Milarga ko. Gabayan ako ang pambot nga ilang nga gisakyan. Pero layo ra kay ko. Pero kita ra. Ug may nakita ko nga ilang gitambog. Pagbiya nila, dali ko nga mipadool. Ug tungod sa ako pagduda nga si Paring Pio, gisawom na ko. Ug tuod man. Sus! Nasuta gid ako nga si Paring Pio. Mitidlo to sila nitundag in taon. Kay gibato-batuan man. Pero kaloy sa Ginoo. Nakuha gid ako eh. Kinsa ka to mga tawhana ko, Las? Mao ginawa may bawi kung kinsa sila. Dili ka kato ang nagpatay nilang Teresa o Inday Bet. Panagsama kitag pagduda, wanaday. Kagrabe naman sa dila. Si Pio na lang ang nahibilin. Ila pag yung doon. Ang mga taong sungayan, dili na ka naman antigo pa nga bubatig kaluoy, oy. Ugon sa kahimtang ni Pio. Makaluluoy kayo. Nanghubag yung ng nawong. Dili na gud maila nga siya si Paring Pio. Mao pa. Uy, ilabihan taong bunuuga. Kaluoy, uy. Iampo na ako nga malawas siya. Kulas. Mo, malagsamad yun ta. Niyon sa man, huwag yun kayo nailhan at itong mga tawhana. Kung saan man yung pag-ilalagi? Nga nakaputos mas naong? Nakabunit man itong mga tawhana? Nagbonit sila? Oo. Ano bang may tabon ang naong ba? Kanay putos sila gani. Ang makita mo rabata. Kinsakit ka sila sa... Boseng, gipatawag ko nimo. Kadoy. Sugoon tiga. Tawga ang catering services kay mag-happy-happy ta. Mau ba? Okay kayo. Lihog ka karon dayon. Unsay okasyon? Oo, happy-happy lang ta. Happy lang sa atong mga tao. Tungod kay mayong kita sa atong negosyo. Og labaw na yun eh. Pahalipay na ako atong tender loving care team sa ilang maayong performance. Oh, okay kayo. Busa, palipayan ko sila. Areglado, busing. Busing. Malipayon kayo ang atong mga kauban. Nakadawat man og incentive, bonus. Haya-haya, Sila ra di ay, busing. Ayaw ka bala ka. Naabod kay imo. Ikaw pa. Tunay ko ka na ko. Kanada. Huwag ka malimot sa akong katunay nimo. Og usa ko kapatayng gahi nimo, busing. Patayang gahe? Patayng gahi. Simple. Die hard. Patayng gahi. Diha nimo. Patayng gahi. Tuntong kadoy. Doon ako no special participation, busing. Aduna. Og makita mo karon. Unsa man kana, busing? Paabuta. Unsa pa'y lain nga pahinungdan ining maong okasyon, busing? Silbi kining despedida parte. Para sa akong igsuon nga si Pio nga nilarga na. Nagpahilayo na nako. Busing. Mahal ko ang akong igsuon, kadoy. Mahal ko kayo siya. Love! Yes, love. Oh! Kasiksi ni mo, Ma'am Sugar. Of course! Matinga ka pa, Kadoy. Always skinny. Doon ako ipakita rin mo, Kadoy. Unsa man na, ma'am? Just wait and see.
Nya, siya naman. Nakita na ni mo siya? Oh. Nagahila ka? Nibati lang og tumang kaluoy kang piyo kulas. Oo, na. Dili angay pasayloon ang tao o mga tao nga naghimo kaniyang alaot. Na. Babae man ko pero mahimong katambayayong ko ni Pio sa pagpangitag hustisya sa iyang ginagatan. Unsa? Unsay sunod nga mahitabo? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa uban pa mga sumpay ning atong sugilanon. Requiescat in pace. Pahulay sa kalinaw. Sugilanon nga sinuwat og ubos sa direksyon ni Francis Iliaga Ispares. Music and sound effects, Randy Tayad. Mga tunog ug kasikas, Alduin Nacorda. Recording editor, Ariel Mancao. Laing dalit kanato sa RMN Drama.